Human sa isa kaadlaw nga pagpanglampas mga kabukid, magtuba na po taw saging. Para sa itong paguli mga kabukid, sa diyang tagbuon sa itong anak, natay pasulubong nga ikapakita sa ilaha. Nagputol ko karon og saging kardaba mga kabukid. Lamig kani siya luto-lutoon, panahon sa kahaponon, lungagon, piritohon, og bananakyuhon. Mo na saging sa bukid mga kabukid. Human sa pagpanglampas, kaon tay saging nga hinog. Natural nga pagkahinog. 30 minutos human sa mga kapoy nga trabaho mga kabukid. Mukaon taw saging. Kaya ang saging mga kabukid adunay kapasidad nga mopuloy sa energy og electrolytes nga nawalas ng lawas. Napos sa potassium mga kabukid nga mo-prevent sa mga muscle cramps. Kaning potassium pod mga kabukid mutabang pud siya og regulate sa heart function. Napos sa fiber mga kabukid nga mo-regulate sa atong digestion o magpanindot sa atong stamina o energy level. Dako kayo. Nasa vitamin C nga makapanindot sa panit, pa-slow aging mga kabukid. Nasa folate mga kabukid nga nindot kay para sa mga buros o makapanindot sa brain health mga kabukid o makapaggang po sa anemia. Paulay sa kapoy mga kabukid. Tungod ka na sa natural sugar. Protein kapuya, maglampas. Protein kapuya, maglampas. Magrek, then magsunog. Abdal tagal 5. Hapon na kayo. Di na makaya, duha rin kabuk marot. Dagko kayo. Ato nang pasano ng saging atong gituba mga kabukid. Layo-layo pag itong baklayon ani, o bugat pag kayo saging mga kabukid. Apan kung tagbuon to sa itong anak, nga nalipay sa pasulubong na atong gidala, ang kakapoy ug ang kabugat mga kabukid, mawala, mapulihan sa karelax mga kabukid. Salamat sa pagtanaw. Bye-bye.